Nasa taning tapukan yung mga puros way kwarta. Sus, napay isaw, nagduyan ako, gahago pangagi oh. Ay katulog. Lami agi. Tilugan yata yun. Grabe tangan na matulog oh. Murag bupalo ba? Mangus mo, mayo. Nga na, maguna pre, basta makatulog kag way kaon. May pa siya pre no, makatulog og way kaon ba? Doon mas orong ni ngana. Gani pre. Pero lain pa yato pre ba? Mga kan siguro ta pre. Sa mga on. Kung kita kwarta kapalit. Sus ako pa yatiko ni mo koy. Oy nga makautang mo kas tindahan god. Makautang lagi ko pero ako ra man puy mo bayad. Nya kamo kusuki mo mga on. Ay ati ako ni mo koy. Mamoy boy mabugga. Sinad anay mo guna ako pero gutom ito kay Prino. Ani na lang, sabot na lang ta. Mangutang ko dito pero tabangan ko yung bayad ha. Oh, way problema na. Sapa? Kana raman di ay tabangan na to nagbayad. Mga na to. Sure pitaw mong duha. Pero pansit kanton ra kong utangon na para gamay-gamay retag bayron nun ba. Kinala basta na lang tay masima-sima. Oh, sige na. Apilin lang po pagdali koy. Taw. Sus, apilan pagpagdali oh. Damiad jud kay pagkanog sikon mga tawhana oy. Koy kanang luto na dan nga pansit kanton na kay murag gutom na kayo. Yasa sa mga buwang oy sila-sila may nangaon bay wa mo ko pukawa. Nira na pre oh. Orale. Kamayar anak ko yoy. Nah, unsaon taban nga more may nabilin sa tindahan kanira jud yang naluto. Kanan mo siguro na nimo koy. Gabag siguro ka wala oy. Tan-aw ang ngipon oh, nabay kiki wala man oh. Pila ba bayad ana? Okay, timbang man niya tag 30 daw ni. Ah, mo ni 30 koy. Grabe ka mayar pud ana oy. Ay sus, ay na mo sig reklamo eh, hindi na mga ano ta. Sige sige sige. Inamot ra ka. Duha ra mo kabok tinidor gidala. Sige, ako pud ni. Ano bitaw? Sulit to 30 ni. Wow. Lamin po kayo. Mana po na imo oy? Protesta. Lamin ignay limon og sili. Samutang na Pepsi. Ah, sige, ako'y kuha sili. Ah sige, ako na lang po sa Pepsi. Sige, ako lang po bahala sa limon. Tara. Kopi sa kopi. Lubi. Kung ano nag Tarong Ini kining lakaw. Urot juniron. Tara, limon. Ay, tulo lang ka buhok para I love you. Yeah. yung sili. Ikaw ang sa pili mo no? Fight sa kayo. Kaya sa pre, wa mo ko pautang ang Pepsi dito pre. Ano? Man, dako na daw kay utang ay 500 wa ko sugti ang mga utang Pepsi. Okay na magtubig ra tayo. Gutom na tayo. Tubig ra ta. Tubig ka. Wala pa dito. Uy, sama ni pre. Uy, kayasa ni ay. Sungkab na siguro nag-iro. Na nahurot yun. Ah, kayasa ni di man iro naglungkab ani bay na pa may nabili no. Ah, kasi pa lain mo ko na lain po kay sisi. Ay ka. Ayo ing nagi. Oh no. Pastilan. Tanawar kung ba ano, nangumbitay pang pansit. Pastilan gihurot pag yung tanan oy. Apa sa kasili ng bakba ni mo. Oh, pakai pabuang-buang oh.